Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pung sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma, kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Ipakita ta ang atong gugma kanila, tungod kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Maghigugmaay kita, isip ang gugmagikan kaniya, tumanon ta ang mga sugo niya, ingon nga nagsunod kaniya. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma, kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Ipakita ta ang atong gugma kanila, tungod kaniya ang kinaiya nga Diyos nun ug angay nga daygon, aron matuboy siya. Maghigugmaay kita, isip ang magikan kaniya, tumanon ta ang mga sugo niya, ingon nga nagsunod kaniya. Ipakita ta ang bunga sa atong gugma,
pusnon ug angay nga daygon aron matuboy siya. Aron matuboy siya. Maayong buntag sa tanan akong mga kigsuunan o kahigalaan nga nagapaminaw ni ini nga tingog. Kini ang inyong higala o gigsuon diha sa ngalan sa tong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valuwald. Dili nato kalimtan ang magpasalamat sa kanunay sa tong buhi nga Dios nga sa makausag gitugutan na usab kita nga makadangat nining adlaw alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ug sa makausa, nagpasalamat ako diha sa inyong pagpatalinghog karon. Nining taknaa, salamat sa inyong panahon ug ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Alang sa tong pagtuon, aniya kita karon sa libro ni Isaiah kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 9. Isaiah chapter 11 verses 1 to 9. Ang espiritu sa Ginoo. Kini si Isaiah, usa ni siya sa mga propeta sa Ginoo sa nasod sa Israel ug ang iyang ministeryo ingon nga propeta nahiatol kini sa panahon nga ang mga hari sa silingan nga nasod sa Israel nga mao ang Assyria ni anang higayon na puro mga gamhanan ug mga bangis nga ang ilang binuhatan mao ang pag-atake ug pagsulong ug pagpanglupig sa mga gagmay nga mga nasod sama sa Israel aron nga mamahimong sakop nila. Ug nga ang mga Israelitas mamahimo usab nga mga ulipon ngadto kanila. Kining Assyria kaniadto mao kini karon ang nasod sa Iraq. Ug nining higayuna sa panahon ni Isaiah tungod kay nagkadako og nagkakusog ang kagamhanan sa Assyria o Iraq, ang nasod sa Israel nahimutang sa peligro ug sa kalisang kay nga siguradong moabot jud ang panahon nga atakihon ug lupigon ug gub-on ang maong gamay nga nasod sa Israel sa gamhanan ug bangis nga nasod sa Assyria. Ug gipahinumduman ni propeta Isaiah ang mga Israelitas nga tungod sa ilang mga sala ug sa ilang pagpakasalabatok sa Dios nga balaan, sigurado nga ang Assyria molupig jud ug mobungkag ug mo embargo sa tanan nilang mga kabtangan. Ingon nga silot sa Ginoo. Ang Assyria may kapasidad nga muguba ug mupapas sa nasod sa Israel nga mamahimo kining inutil ug dili na makabarug pa. Ug bisan tuod sakit man ang mga pulong nga gibuhian ni propeta Isaiah ngadto sa mga Israelitas tungod lagi sa ilang pagkabadlongon, nagpatigbabaw gihapon ang kahingawa ug mga saad sa Ginoo nga luwason gihapon sila gikan sa ilang dangatan. Pero maulagi nga tugutan gihapon sa Ginoo nga makasinati ang mga Israelita sa kabangis sa gahom sa pagpanglupig sa Assyria ug tugutan gihapon sila sa Ginoo nga ilang masinati ang kalisod ug kasakit aron nga makaamgo sila sa ilang mga kalapasan ug pagkamasupilon. Kay og kung adunay sala, aduna jud silot nga madawat. Ug ang pagkamatarong aduna pod kini ganti o pabor nga madawat. Ug labot usab dinhi sa atong pagahisgutan, kinahanglan nga atong mahinumduman si Jesse nga Bethlehem nun ug ang iyang kinamanghuran sa 8 niyang mga anak nga lalaki nga nahimong hari sa Israel nga mao si Haring David. Okay? So dinhi sa panahon ni propeta Isaiah, alang sa mga saad sa Ginoo ug sa mga pulong sa pagdasig sa mga Israelitas, taliwala sa ilang kalisang sa umaabot nga katalagman, nagsaad ang Ginoo pinaagi kang propeta Isaiah nga adunay moabot nga bag-ong hari nga maoy manluluwas nila.
Ang bersikulo 1 dinhi sa Isaiah kapitulo 11 nagasaysay nga bisan patuod nga dugay na nga namatay si Jesse nga amahan ni Haring David nga pinakapaboritong hari sa Ginoo sa Israel, ug si Haring David usab dugay na usab nga nga patay ni anang higayunan, nagsaad ang Ginoo sa mga Israelitas nga aduna pagihapon na hibilin o nasalin nga saha nga muguwa sa kagikanan ni Jesse nga maoy mahimong hari ug manluluwas nila. Nagsaad ang Ginoo sa mga Israelitas nga naay moabot nga mahimo nga ilang manluluwas og hari gikan sa kaliwatan ni Jesse ug sa iyang anak nga si Haring David. Dito sa nahiunang libro sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 16, ang Ginoo nagsaad dito kang Haring David sa buhi pa siya nga bisan og mawala na siya o mamatay na si Haring David, aduna gihapon nga muguwa nga hari gikan sa iyang kagikanan o iyang kaliwat nga mulingkod sa trono og mamahimo kining hari sa Israel. Ang bersikulo 16 sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 nag-ingon ang Ginoo kang Haring David, og ang imong balay ug ang imong gingharian pagahimuong malig-on sa walay katapusan sa imong atubangan, ang imong trono pagapalig-unon sa walay katapusan. So mao nga ang bersikulo 1 dinhi sa atong teksto karon sa Isaiah kapitulo 11 nagpahinumdum ang Ginoo ngadto sa mga Israelitas mahitungod sa iyang mga saad kaniadto kang Haring David. Ug mao nga gisulti kini pag-usab ni propeta Isaiah alang sa pagpahinumdum ngadto sa mga Israelitas ug nga nag-ingon dinhi sa bersikulo 1, og may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Jesse ug mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. So adunay paglaom nga moabot alang sa mga Israelitas, nag-ingon si propeta Isaiah, usa ka paglaom nga adunay moabot nga manluluwas, adunay paglaom pinaagi sa usa ka bag-o nga hari ug manluluwas. Apan kini nga hari ug manluluwas, nag-ingon si propeta Isaiah, lahi kini nga hari sa mga nanglabay nga mga hari nga puro kapakyasan o puro palpak ang ilang gingharian. Kay ang mga nanglabay nga mga hari mga dautan nga mga magbalantay. Sumala dito sa libro ni Ezekiel kapitulo 34. Kay nganong mga dautan nga magbalantay, kay wala nila panalipdi ang mga katawhan ug wala sila manungbaling sa mga panghitabo nga pag-aatake batok sa mga Israelitas, kay ang giapas sa mga daotang hari sa Israel ng panahon na gikan sa Assyria mao ang mga pahalipay ug bahandi ingon nga baylo o bayad sa mga Israelitas nga mga nabihag aron nga mamahimong mga ulipon sa Assyria. So, ang saad sa Ginoo nga paglaom alang sa mga Israelitas pinaagi sa usa ka bag-o nga hari, ang bersikulo 2 nag-ingon, og ang espiritu ni Jehovah mupuyo sa ibabaw kaniya, ang espiritu sa kaalam ug sa pagsabot, ang espiritu sa pagtambag ug kagahom, ang espiritu sa kahibalo ug sa kahadlok kang Jehovah. Bersikulo 3, og siya dili magahukom sumala sa pananaw sa iyang mga mata, ni musaway siya sumala sa mabati sa iyang mga igdulungog. Bersikulo 4, kundili uban ang hustisya, magahukom siya sa mga kabos ug pakanaugan niya sa hukom, uban ang katulid kadtong mga mapainobsanon sa yuta, ug pagahampakon niya ang yuta sa baras sa iyang baba, ug pinaagi sa gininhawa sa iyang mga ngabil, pagapatyon niya ang taong dautan. So kini nga bag-ong hari nga gisad sa Ginoo, dili kini siya magahukom pinaagi sa hitsura sa tao, ug dili kini siya mauyog sa mga pag-ulog-ulog o bula-bula sa uban. Ug kini nga hari adunay kaalam nga dili magatan-aw sa bahandi sa tao ug gahom o katungdanan sa usa ka tawo aron nga paboran. Kini nga bag-ong hari kaaway ni siya sa mga bintahuso ug mga limbungan, apan higala siya sa mga kabos sa espiritu ug mga walay nahot
ug sa mga maluyahon. Ug kini nga bag-o nga hari adunay kagahom sa pagbag-o sa tanang butang sa ibabaw sa yuta. Ug ang iyang pag-atiman sa mga kabos sa espiritu ug sa mga walay nahot timailhan sa iyang pagkamatarong. Si Propeta Isaya, wala man tuod siya magahisgot din himay tungod sa kagamahanang militar o kasundaluhan nining bag-o nga hari apan ang gisulti ni Propeta Isaya nga kini nga hari aduna siya kagahom nga bag-ohon niya ang kalibutan. Pinaagi sa iyang mga pulong, sa mga pulong nga muguwa sa iyang baba. Kaya nagingon dito sa versikulo 4, balik ta sa versikulo 4, nagingon, og pagahampakon niya ang yuta sa baras sa iyang baba. He will strike the earth with the rod of his mouth. Og pinaagi sa gininhawa sa iyang mga ngabil, pagapatyon niya ang taong dautan. And with the breath of his lips shall he slay the wicked. Dito sa Salmo 110 versikulo 2 nag-ingon usab dito, ang baras sa imong kalig-on iga padala ni Jehova gikan sa Sion, magahari ka sa taliwala sa imong mga kaaway. Og dito usab sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 12 nag-ingon dito, kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og labi pang mahait kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab og nagadulot hangtod sa pagkabahin sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga utok sa bukog, malagmit sa pag-ila sa mga hunahuna ug sa mga tuyo sa kasing-kasing. Og dito usab sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 versikulo 8 nag-ingon dito, og unya igapadayag ang masupilon nga pagapatyon sa Ginoo sa espiritu sa iyang baba ug pagalaglagon sa pagpadayag sa iyang pagabot. So karon, si kinsa man kini nga bagong hari nga gisaad sa Ginoo alang sa mga Israelitas nga mamahimo nga manluluwas nila. Si kinsa man kini nga hari, ang tubag, si Ginoong Hesukristo ang hari nga gisaad ngadto sa mga Israelitas. Si Ginoong Hesus ang iyang yutanong amahan nga si Jose gikan kini sa kaliwatan ni Haring David nga anak pod ni Jesse nga Bethlehem noon. Ato kining makita ang genealogy ni Ginoong Hesus dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 1. Ug ang pagkahari ni Ginoong Hesus magalungtad sa usa ka gingharian nga napuno sa pagkamatarong. Ang bersikulo 5 nagingon, ug ang pagkamatarong mao ang bakos sa iyang hawak, ug ang pagkamatinumanon mao ang bakos sa iyang lawas. Ug tungod kay ang gingharian ni Ginoong Hesus napuno sa pagkamatarong ug pagkamatinumanon, ang mahitabo mao nga nagingon dito sa bersikulo 6 ngadto sa 9, ang mahitabo kini nga bersikulo nagasaysay nga sa panahon sa bagong hari nga mao si Ginoong Hesus, ang mga lobo mupuyo na uban sa nating karniro, ang mga tigre muhigda na uban sa nating kanding og nating baka og uban pa, og ang mga bata nga masusum magadula sa lungag sa sawa og sa langob sa halas, og ang tibuok kalibutan mapuno sa kahibalo sa Diyos nga balaan, kahibalo sama sa mga tubig sa tanang dagat. But pasabot nga ang gingharian ni Ginoong Hesus puno sa kalinaw og pakigdait. Pinaagi ni mga pulong ni Propeta Isaya dinhi sa bersikulo 6 ngadto sa 9 sa kapitulo 11, mangandoy kita og kalinaw og pakigdait sa usag-usa, di ba? Sa atong kapanahonan karon, nawad-an na kita og pagsalig sa tao, ilabi na kung wala kita makaila. Ubisan sa atong silingan, sa atong mga leaders sa politika, lisod pangitaon ang tao nga kasaligan sa iyang mga pulong. Ilabi na sa panahon sa eleksyon, mabungog kita sa mga saad sa mga kandidato. So, dinhi sa atong gitun-an, ang unang espiritu sa Ginoo nga ana akang Ginoong Hesus mao ang espiritu sa kaalam
ug pagsabot. Ang kaalam ni Ginoong Hesus nakatutok sa praktikal nga mga panghitabo sa kinabuhi sa tao. Ug ang kalipay ni Ginoong Hesus anaa sa kahadlok ug pagtahod sa Dios Amahan. Dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 5 hangtod sa kapitulo 7, atong makita ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus mahitungod sa adlaw-adlaw nga praktikal nga pagkinabuhi sa tao nga makapahimuot sa Dios pinaagi sa pagkamatarong. Ug ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus dili na kinahanglan pa nga taas ang imong edukasyon aron lamang nga imong masabtan ang iyang gipanulti og mga nahisulat sa balaan nga kasulatan. Ang kasagaran nga pagsabot sa tao atong pagsabot nga og kung aduna gani tao nga mogamit og lawom og tag-as nga mga pinulungan, ang atong pagsabot nga intelihente na jud na nga pagkatao, dili na tinuod sayop man ka na nga pagtuo basin kita rapoy nalimbungan ba hinuon. Ug ang ikaduha nga espiritu sa Ginoo gawas pa sa espiritu sa kaalam, anaa usab kang Ginoong Hesus mao ang espiritu sa hustisya. Ang bersikulo 4 nagingon dito, kung dili uban ang hustisya magahukom siya sa mga kabus og pakanaugan niya sa hukom uban ang katulid kadtong mga mapainobsanon sa yuta og pagahampakon niya ang yuta sa baras sa iyang baba og pinaagi sa gininhawa sa iyang mga ngabil pagapatyon niya ang taong dautan. Ang hustisya maoy timailhan sa iyang pagkamatarong. Timailhan sa matarong nga gingharian ni Ginoong Hesus. Ang bersikulo 5 usab nagingon, ug ang pagkamatarong mao ang bakos sa iyang hawak. Ug ang pagkamatinumanon mao ang bakos sa iyang lawas. Si Ginoong Hesus mismo. Siya mismo nagsulti dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 7 bersikulo 12, nagingon si Ginoong Hesus, busa ang tanan nga mga butang nga buot ninyo nga pagabuhaton kaninyo sa mga tao, buhata usab ninyo kanila. That is the golden rule. Dito usab sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 31, nagingon si Ginoong Hesus dito, higugmaon mo ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Og ang pagtulunan ni Ginoong Hesus kanunay nga nagaawhag ka nato sa pagbuhat sa matarong og hustisya ngadto sa isikataw. Og ang ikatulo nga espiritu sa Ginoo gawas pa sa espiritu sa kaalam, espiritu sa hustisya, anaa usab kang Ginoong Hesus ang espiritu sa kalinaw og pakigdait. Gisulti din hini propeta Isaya din sa bersikulo 6 ngadto sa 9 nga ang gingharian ni Ginoong Hesus puno sa kalinaw. Ang kalinaw magahari og magapatigbabaw sa iyang gingharian. Dito sa nahiunang kapitulo 9 bersikulo 6, gihulagway ni propeta Isaya ang bag-ong nga hari nga moabot nga mao si Ginoong Hesus. Nagingon ang Isaya kapitulo 9 bersikulo 6, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang gagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Diyos nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Si Ginoong Hesus siya ang prinsipe sa pakigdait. Ang mga leaders karon sa politika o mga presidente sa kanasuran, kinsa man ang kaparehas ni Ginoong Hesus? Wala. Og ni bisan kinsa walay makapuli kang Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus Kristo lamang ang bugtong na anak sa Dios Amahan ug manluluwas kanatong tanan. Bisan ang mga nangamatay na nga mga ilado, nga mga relihiyoso, mga santo o mga santa, wala sila makatupong kang Ginoong Hesus. Bisan unsang grupo o relihiyon nga maoy gipatigbabaw sa uban nga sila kuno ang tinuod nga pundok o relihiyon, kini sila wala sila magadala sa espiritu sa hustisya o sa espiritu sa pakigdait. Ang ilang tumong mao lamang ang pagtipig sa ilang mga ngalan o ngalan sa ilang
atong pundok. Ug alang sa atong kasayuran, ang tinuod ug putli nga relihiyon atong makita sa libro ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 27. Ug nag-ingon dito sa Santiago, Kapitulo 1, 27, ingon, ang relihiyon nga putli ug walay buling sa atubangan sa atong Dios ug Amahan, mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug sa mga balo sa ilang mga kagulanan ug ang paglikay sa buling niining kalibutana. Mao kini ang tinuod ug putli nga relihiyon, ang pag-atiman sa mga ilo ug balo ug ang pagkamatarong. Buot pasabot nga ihatag ang hustisya alang sa mga kabos sa espiritu ug kabos sa material nga mga butang. Hustisya pinaagi sa pag-atiman kanila. Mao bitaw nga nag-auhag si Ginoong Hesus kanato dito sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 6 versikulo 19 ngadto sa 20, nag-ingon, dili kamo magtigom alang kaninyo mga bahandi sa yuta, diin ang bukbok ug ang taya nagahurot kanila, ug diin ang mga kawatan nagaguba ug nagapangawat, kundili magtigom hinuon kamo alang kaninyo mga bahandi sa langit, diin walay bukbok ug taya magahurot kanila, ug diin walay mga kawatan magaguba ug magapangawat. So unsa man di ay ang angay natong buhaton sa atong bahandi? Pinaagi sa atong mga bahandi ug nagsubra-subra nga mga panalangin, imbes nga atong tigumon, atong i-invest ngadto sa mga kabos ug mga ilo ug mga balo, pinaagi sa pagtabang nila, pag-atiman nila. Pinaagi niini nagtigom kita og bahandi sa langit. Sumao kini ang gingharian ni Ginoong Hesukristo. Walay makatupong kang Ginoong Hesus ug sa iyang gingharian nga puno sa espiritu sa kaalam, puno sa espiritu sa hustisya ug puno sa espiritu sa kalinaw ug pakigdait. Mga igsoon kog higala, ang mensahe sa paglaom ni Propeta Isaya nga alang sa mga Israelitas, mensahe usab kini alang kanato karon ug sa tanang panahon samtang may gininhawa pa kita dinhi sa kalibutan. Matag usa kanato, nakasinati kita og mga pagsulay sa kinabuhi o kasakit o kaguliyang, nakasinati kita sa kalisod o kalisang, tinuyuan man o dili tinuyuan, ug ang atong paglaom mao si Ginoong Hesus lamang. Si Ginoong Hesukristo mao ang atong paglaom nga pinaagi kaniya atong mabatunan ang kaluwasan sa atong kalag ug espiritu, ug nga sa nakatakdang adlaw ug panahon makauban nato ang atong Ginoo sa eternidad. Ang atong paglaom anaa sa iyang mga pulong nga mao ang balaan nga kasulatan, ug sa dihang atong kuptan sa kanunay ang paglaom. Sa saktong panahon atong makabot ang kadaugan, diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita, Dios Amahan nga makagagahom. Salamat sa imong gasa alang kanamo nga mao ang imong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat Ginoong Hesus sa imong pagtudlo kanamo mahitungod sa kaalam. Salamat sa hustisya nga imong gipakita kanamo ug sa kalinaw ug pakigdait nga imong gihatag ug gipaambit dinhi kanamo. Ginoong Hesus, nagalaom kami sa lain ug bag-o nga kasinatian diha sa imong presensya sa among mga kinabuhi. Ayaw itugot nga mahilayo kami sa imong pagkamatarong. Tabangi kami diha sa among pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga uyon sa imong mga pulong ug mando. Dalaygon ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop ang kaibado, tunhain kita
niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival Center shall not San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanon nga kinabuhi. Maayong salvation buntag to kanilang tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.